Patong-patong ang mga kaso ang ipasaka sa kapulisan. Sa Mandawi, batok sa tulo ka mga lalaking hulagway ng notadong tulisan nga nasikop sa miaging adlaw. Nanawagan ang kapulisan sa uban pang posibleng na biktima sa mga dinakpan. Ang report ni Nico Sereno. Karong adlaw gipasakaan og kaso sa Mandawi Police ang tulo ka mga nadakpan nilang suspitsadong tulisan. Sa miaging adlaw, naaresto sila si Jeffrey Malunhaw, Drexler Habel ug Ivan Bermejo. Gitumbok sila nga suspitsado sa sunod-sunod nga tulis sa mga ginagmayng establishmento sa Dakbayan. Apan nasayran nga nalakip sabdiay sa ilang nabiktima ang pipila ka mga tindahan sa Cebu City. Sama sa kananan sa Mabolo ug Talamban, kansang staff, personal nga miila sa mga sospek. Pag-abot diya sa biktima, iya yung i-identify nga the same ko lang pong batanon mo drive sa mga motor. 5 ka counts sa robbery with intimidation ang ipasaka sa kapulisan batok sa tulo. Matod ni Entoma, gawa sa tulis, responsable sab ang uban sa snatching. Nanawagan ang kapulisan nga mupatimaw sa ilang opisina ang uban pa nga posibleng nabiktima sa mga sospek. Snatching man or kuan na ng atong i-awhag na kuan or kadtong doon na mag-uban nga na biktima, gitiunan ng 45 caliber pistol. At ano yung pag-ina, bason, baiglain itong armasa ilang gigamit, pero the same nga person na ning kuan gapon nila, ning assault sa ilaha. Manang, ato silang gawag pag kuan, di apa man nato. Sa nahaunang interview sa mga dinakpan sa miaging adlaw, giangkon nila ang aligasyon. Ang giingong leader sa tulo nga si Malunhaw mibutyag nga naimpluwensyahan ra sab siya sa iyang kaila. Uban ni Godfrey Relien, Nico Sereno, Balitang Bisdak.